Sa diha nga ang mga Israelites migawas gikan sa nasod sa Ehipto, mitabok sila sa Red Sea o milakaw sa kamingawan padulong ngadto sa yutang saad nga gisaad sa Ginoo nga ihatag kanila. Ang Dios nagpadala og duha ka haligi. Ang isa haligi nga kalayo ug ang isa haligi nga kanang panganod. Kining haligis nga kining gasiga mao kini ang magsilbing suga nila panahon sa kagabhion, panahon usab diha sa ilang panaw, diha sa kadalanan, magsilbing iwag sa ilang dalan nga ilang pagalaktan aron mahiabot unta sila didto sa Kanaan nga gisaad sa Ginoo nga ihatag kanila. Og ang panganod mausab kini ang mugiya kanila sa panahon sa adlaw o panahon sa ilang pagpanaw diha sa adlaw dako o mulandong kanila panahon sa adlaw. Niini nga bahina si Moses nagtukod siya og tulda. Kini nga tulda dili ni tulda nga pareha sa tulda nga ginapuy-an sa mga Israelites. Kaya mga Israelites adun naman puy mga tulda. Apan kini nga tulda nga gitukod ni Moses usa kini katulda nga diin didua magtigom ang mga tao. Nga kini pasabot tagbuanan. Buot pasabot kung sa atong kung ato kining sabton mura na siya og simbahan ba. Nga diin abutanan tagbuanan sa mga tao o gitawag kini nila og tulda nga tagbuanan. O kini nga tagbuanan diri muadto ang mga tao aron nga makigsulti sa Ginoo, muampo sa Ginoo, magpasalamat sa Ginoo, makikita sa Ginoo or bisan unsa na mga concern, muadto sila diha nga tulda o muduol sa Ginoo. Og samtang nagapaingon si Moses og pasulod padulong dito sa tulda, nisunod usab ang panganod nga haligi og ibarog diha gawas sa pultahan sa mao nga tulda. Nga timaan nga gitugutan si Moses nga mosulod sa mao nga tulda nga diin ginatan-aw kini sa mga tao. Ambot lang kung gitan-aw ba sa mga tao nga si Moses makagawas bang buhi o di na ba makagawas. Kay kini nga tulda ang part ani adunay parte sa bahin katong inner part sa mao nga tulda mao kadto ang ginatawag the most holy place nga diin mga tao lamang na putli at ubangan sa Ginoo ang makahimo sa pagsulod sa mao nga holy o the most holy place diha sa tulda.